Hello friends, ni ata karon sa College of Business and Management. So moadto ta sa ilahang training hall kay na ang University Extension Office adunay gipahigayon nga training dinhi. So atong suruyon ug ato ang tan-awon kung unsa na itsura sa ilang training hall karon. Let's go. Ubani ko ninyo. Dugay-dugay na ko nga wala nakabalik diri sa College of Business and Management. So this time, since diri gipahigayon ang among training, ato ang explore ang ilang training hall. Kay the last time nga nakaanhi ko diri sa ilang training hall was in 2022 yata pa to. Unya 2025 na ta karon. So welcome to the College of Business and Management. Lunch break pa, so wala kaayo yung mga students. Hi! Good afternoon! Tireng, first floor. So, muna siya ang first floor. Muna ang background. Ang itsura. Di ba? Agwa pa kaayo? Okay. Sumusaka na po tag another floor. Whew! Laban. Ngano wala mo nanulod diri? Ay, wala pa nagsugod. Hi, Tin. Si Ma'am Tintin, ako ning kababata. So, mag-lunch sa ako kay gikan ko ng program. Yung paniud to papod. Ayan, mo ni ilang training hall. Gwapa na kaayo. Oh, nana sila eh. Grabe nga air-conditioned. Kas kang tugnawa, mo nang hinungdan nga wala nanulod ang among mga kauban. Kahit pila ka aircon diri. 1, 2, 3, 4. Oh, power kaayo ba eh. Gwapa na ka ilang training hall. So, mo na ni siya ang ilang bago nga training hall karon. As you can see, very luag. Daghan kaayo og mga chairs available. Congratulations, Dean Daryl. Grabe, power ka inyong hall ate. Sa una, nakatabang pa ko panilhig diri pang limpyo sa ibabaw kay gigamit ni siya namo during our meeting. That was 2022. Pero karon haskang gwapahan naman oy. Tugnaw pagig kaayo mo na nga akong mga kauban na sa gawas ng tambay kay di nila makaya ang katugnaw sa aircon. Udtong tutok gani karon ha. Oh, udto pa. Ting pa ni udto. Pero tugnaw kaayo. So that's all for now. Bye-bye.